Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong butang may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Golden Boys pa ko karon may gala kay gi-flu ko atong kuan, atong yaging simana. Grabe, hubutoy. Giubo pa, hutoy pa yun. Mao na siya problema sa flu may gala kay wa man kay tambal. Paracetamol na may mong inom mo. Ha? Useless pagay ng para sa sipon. Useless paghapon ng para sa ubo. Kay iko lang na ipagawa sa plema. Carbocysteine, ambroxol. So, wag yung kay mainom. Kaya, ang problema kay mo gikan sa virus, viral ang infection, mudagan siya pagka-bacterial. So, diyan na, magbantay-bantay ka nga, yelo na ba imong plema? Bago ka makasugod og antibiotic. Ingana ang pagdala sa tambal may gara. So karong buntaga, ako istoryahon sa inyo kung kanus amo makahunong og tambal. Lisod do. Talagaran sa inyo salig man sa doktor nga 7 days, 5 days, katulo sa isa kadlaw, kaduha sa isa kadlaw. Mo man ay yun ay dictation sa doktor. Pero kanang ginaingon nila nga 5 days, 7 days, kana siya, ibase na siya sa studies kung kanus mawala ang kagaw. So, antibiotic. Usually yun na, muhatag yun may og antibiotic mga isa ka semana. Ganong isa ka semana man, dili man pwede ang mga 5 ka adlaw do. Karon nga na may bagong tambal nga Citromax, 3 ka adlaw. Okay. Ngano man ingana man na siya day. Noy, manong, manang, ngano man ang ingana man na. Magbuot-buot pa day ang kagaw. Namingon siya nga, ay simana pa kung puyo ni mo sa imong balay do, imong lawas noy. Magbuot-buot, dili noy. Ang atong antibiotic sa istoryahan ako wala to'y ingon sa laing tambal. Antibiotic pa lang. Ang antibiotic doy, pag inom ni mo sa kapsula, mukatag na sa tibok lawas ni mo. Unya, ang kagaw ni mo na mas baga, kay gaubo ka. So, imong sakit ubo. Dili pa na siya dili pa na siya kasugapod o patay tanan sa kagaw. Maski nagkatulog o pat sa isa kadlaw ka mo inom, ang katong kagaw dito, magnisi pa day. Magdisko pa ang kagaw. So, mainom kag 5 adlaw. Pag-abot sa 5 adlaw, muna na siya ang mga kagaw, medyo naluya na. Kay mamatay man itong iyang pagkaon. At yun na yung pagkaon. Pag humana ang sila na yung mamatay. Kaya ang antibiotic, kadaghanan sa antibiotic mga higala, dili na siya maingon nga iyang tigbason tong kagaw. Wala na siya, dili na siya ingana. Ang antibiotic noy, iya na siyang hilabtan ang gatong panit sa kagaw. Iya na siyang panit-panitan ang kagaw. Pagkuman, di makasulod ang ubang basta ng tubig, makasulod siyang lawas, di bungkag siya. Muna epekto sa antibiotic, no eh. Ang uban, ang antibiotic, musulod dito sa iyang ulo-ulo, sa nucleus, sa kagaw. Pag-abot dito, iyang hilabtan ang iyang replication process, unsa man ang kabawa ng replication process. Kana bang mag-ayo sa iyang sa iyang panit, mag-ayo sa iyang nucleus, sa iyang sentro. Mag-ayo sa iyang mga unod-unod dito. Kana ya hilabtan na niya. So, imbis mohimo siya og kanang 36 nga lawas noy. Kung kasabot ka, ang kagaw, dili siya kahimo ana kay hilabtan man sa antibiotic, munang patay. Karon, dugay man na nga proseso noy. Dugay kaayo siya. Pag-abot nimo 7 ka adlaw og ininom og antibiotic, giubo pa man gihapon ko Mundang ka, dili. Undangin na siya, di ba? Balik imong kagaw, imong ubo. Nga naman. Dili man sila tanan patay. Dili ba tanan patay ang kagaw? Nay uban, magluya pa lang, luya. Magluya pa sa
Pagkuha nimo sa antibiotic, buhi na po. Mo na dakong problema noy. Manang, kung naminaw ka, mo na dakong problema kay imbis na himalat yun itong mga kagaw ng imong giinuman og antibiotic, mabuhi na po. Mao lagi na. Ang unsay nahitabo sa imong lawas, mauna siya ang inyong bantayan kung muundang na gyud mo antibiotic. Kay kaning ginaingon sa doktor nga 7 kadlaw, 5 kadlaw, 3 kadlaw, average lang man na siya kuanay. Average lang man na siya. Ang antibiotic, for example, mainom na mo 1 ka bulan. Pero manggawas ng mga side effect. Gawas na siya. So, mingon ng doktor nga, diha na ka mainom kay aron magpa-check up unta ka. Kunya kay kadaghanan sa inyo di man magpa-check up. Balik. Di man mamalik sa doktor. So, kamo na lang magtansya-tansya nga, magpadayon pabakuan ng antibiotic ka. Pero noon, sigurado yun ko yun nga kung nakainom na kag 1 ka semana, 7 days. Dugangan ni mong 3 adlaw, di pa na, wala pa na side effect. 3 adlaw, pingo sa 5 adlaw. Pero himuon na mo sa 2 ka semana, ay wala. Takit na imong ulo, bugat imong ulo, unya, luya kay ka, muna yung mga side effects sa antibiotic na. So, ang tinuod nga pagka-istorya yun, ang tinuod yun, nga kung mag-inom mong antibiotic, sunda ang giingon sa doktor. Pagkahuman og wala pa ni maayo ang imong sakit, ubo. Nagkalibang. Pagyapon, sakit tiyan. Nagpasabot nga either mo balik ka sa doktor o padayon ka sa antibiotic. Kuha. Pag-abot nimo sa gipadayon nimo og 3 adlaw. Pag-abot nimo sa 3 adlaw di pa mong gihapon ka maayo, pa-check up ka. Balik. Ayaw mo pagbuot-buot nga magsige lang mag-inom. Sige, inom na ako'y pasyente may gala nga gihimo niyang ang antibiotic ba gihimo niyang para biogesic pastilan. Kuha na siya. 2 ka bulan nag-inom ng antibiotic ba? Amoxicillin. Pag anay sa ako, pag abot sa ako, daga na siya complain, daga na siya mga patsing-patsing nga itong ganit sa impanit. Kunya, maghangos na siya. Kunya, mura daw guot kay ang dugan. Kung naon sa day ka na. Ay, nagpakonsulta mago sa isa ka doktor do, itagaan ko aning tambala, huwag man kumaayo, ipadayon ako. Sus. Daot yung kidney, my girl. Mao lagi na. Munang beginning of no return. Kay once madaot na imong kidney, dili na ba gina siya maayo ba? Unless nga napakaliya sa threshold of 300, 400 ka creatinine. Kaya pa na. Kaya na pa may nabilin sa mga panit sa imong kidney. Mga unod sa imong kidney. Nabilin pa ba? Di mo tubo pa. Pero musubra na ana, wala. Babay na yung kagidana. Dialysis na yung kapahingan. Mao lagi. Ayaw yun mo pasagad og yun mong tambal. Antibiotic akong istoryahan ha. Basig mo adto mo sa laing tambal. Ayaw mo pagpasagad og inom mo antibiotic. Ang pinaka-importante yun, ikonsulta yun sa nimong doktor. Kinahanglan ba kung may inom antibiotic kanino? Okay, number 1. Number 2, kano sa kumuundang ani? Number 3, kung sa'y side effect, tatambal nga akong inomon. Kanang sakit akong kutok-kutodok, kung sa man na siya, kabuhion ko, pag inom na ako sa tambal, kabuhion ko. Isa na siya sa side effect may gala, o magkalibang ka. Abi ba na mo ka nang magbasa mong tae, okay ra? Dili. Side effect na sa tambal. For example, magsige mag-inom og ampicillin, ay disgrasya gyud mo gyud. Kanang mga amoxicillin, mo na siya hilig sa ubang doktor mo reseta. Amoxicillin, disgrasya gyud mo kay magbasa gyud na imong tae gyud. Nadugay ra ba kay maayo? Bisag pila pa ka sakong kuan. Kaning sa tawag aning tambal nga para pampagahi. Unay disgrasya kay mag-uol naman ka. Naman ka 3, 4, 5 man kung libang sa isa kadlaw. Nabigay na.
Konsulta kang doktor nga, wala nimo giayo pag istorya, ang doktor wala na minaw gyud. Wa siya naghimog proper diagnosis. Taga na pagkaglaing tambal disgrasya ka, daga na kagtambal. Mao lagi na noy, mag-inom gani mo antibiotic, mahatagan gani mo antibiotic. Ha? Ayaw mo og pasagad gyud. Ayaw gyud mo pasagad kay ang antibiotic may gala. Diha gyud mo disgrasya kung dili ninyo bantayan pa kay dili maguna pala sa ubang tambal. Di gina siya pahira sa tambal kanang urabag kuha na siya kanang kung sa kuan pa na sa military pa na Delta Squadron ha pang-atake na siya attack na mura gyud na siya bug gyud na siya dito sa imong lawas pero masubraan po mga matay ang sibilyan ha mga kuan maigo tong dilit niya kinahanglan patyon kay naman gyud siya daghang sa side effect so antibiotic na ha okay. Dok, kano sa amang ko mungundang o tambal sa high blood? Mao lagi na noy. Ha? Mao lagi na noy. Di ba nag-ingon ko sa inyo nga naay upat ka tabletas nga forevermore high blood, diabetes, hypertension, kasikits kasing-kasing, ug arthritis. Kanang upat forevermore yun na siya yun. Imura na siyang i-minus-minus o kambyuhan ang i-minus ang dosage ba? O kambyuhan ang klase nga ginainom nimo kung dili na ka nag-respond pero lisod kay na siya undang. Ang high blood sa sugod gitagaan kag losartan. Niabot kag tulo ka tuig ininom og losartan, wa kay gibati no. Pero di ay, sige na kag-borderline sa imong high blood. 140, 150. Ha? Unya di ka kabantayan na nagtanaw lang kag TV, nasuko ka sa sine kay wala na kauyab. Ha? Taas na dahil imong blood pressure no. Ha? Usaon mo na. Pag mataas imong blood pressure nga wala kay giinom tambal, stroke dayon. Daghan kayong mga tao nga ma-stroke tungod lang ana nga namo gyud giinom nga maintenance dok anong ingana man siya anong na-stroke ang magyapon ko kay wa ka kabantay ba nga wa na dito naga-effect ang imong tambal so kambyo na pud ka di po ka pwede magbuot-buot ngadto gyud kasi imong blood pressure sa imong doktor kay iya man ang tansya ibasin niya sa imong pulso ibasin niya sa unsang orasa ka mag high blood mataas ang blood pressure unsay imong status imong kasing-kasing kung na kay diabetes daghang kay ang tan-aw na ba bago siya mohatag og pang high blood abi ba na imong sayo na siya mohatag og pang high blood dili isud kay na siya may gala abi ta magnisig yugo ang mga tawo ani ingon man akong kumpare dok nga maayo daw ning losartan Santa Cruz de Gus yung kinsa may nag-ingon akong kumpare dok, paliti sila 2x2 dito kay dukdukan ulo. Eh mali gyud na gyud intaw na iyang gi-suggest sa imo. Dagan, dili na ko na siya maistorya tanan may gala kay sao man nga libo gud nga mga pang high blood lang. Oh, kadumdum mo atong istorya na ko sa inyo nga moinom kag metoprolol naday kay hubak. Di pwede. Moinom kag metoprolol minom kang metoprolol, unya ang imong kasing-kasing nihinay na. Ay, patay kang bata ka. Imbes mo pulso na kag 70, mababa pa yun na 50. Di, unsa man ka, hangos na ka. Di mo yun na dayon ka nga, Dok, gihangos ko, Dok. Naunsa man ni Dok? Ang doktor pag wala kuha sa imong history, wala nangutana ko kung sa mga tambal imong giinom, sa may muon niya, kaglaing tambal ba, di disgrasya ka. Palmasya na imong giinom tambal. Sunod-sunod. Mao na siya problema may gala kay magdoktor-doktor man gyud mo gyud. Gusto mo makatipid sa konsulta, ay dili makaya na siya may gala. Mao bitan na akong permi isulti sa inyo nga ayaw gyud mo pagbuot-buot. High blood na ha?
o sa kasing-kasing yun. Ang tambal sa kasing-kasing may gala, kano saan mo undangon? Forever mo gyapon na siya nang pagtagaan kag tableta sa kasing-kasing. Unya, paminaw nimo, okay naman siguro ko wala naman ko gibati. Bitaw. Mas kuyaw. Mas kuyaw kung dangon ninyo ang tambal sa kasing-kasing. Kay tungod sa tambal, maayo ang iyang bomba, maayo ang trabaho sa kasing-kasing. Maayo yun. Abi nimo, wala kay simptomas. Kuwaon to nimo ang kuwaon to nimo tambal, kalit ka na siya kundang ba? O kung di ba, mag-atake ka kasing-kasing, wala ang supply sa dugo sa imong kasing-kasing. Napabaday kay 911, napaka-emergency, kung atake ka kasing-kasing, wala na babay na ta. Manguros na lang ka, kay wala. Dili na kaapas. Daghan kay kong pasyente mahigala nga. Di mo yun na magtambal kay, o pamagibati. Alam nga, mamugos ko, may hungit tong tableta sa iya, dili mo na pwede. Siya mang yun, inom siya, katulong siya sa kadlaw, o kaysa sa kadlaw. Di ba? Di man inomon. Pag-atake sa kasing-kasing, di, makaabot sa CR ba? Tumba, matay. Mo na isa ka, problema yun sa kadaghanan nga mga matay nga pasyente nga nagainom og tambal. Kaya mo kalit lang undang. Dili man na siya pwede undangon yun. Ang panahon lang yun nga undang ka manghigala. Kung magkinahanglan ka og higher dose. Sa kasing-kasing na, sa higher dose. Kung di ba dugangan sa isa, o duha, tulo, magkadaghan ang imong tambal kay para man ay paagi nga mabuhi ka. Madugay ka. Mabuhi ka dugay. Muna nga, dili yun sa pwede undangon ka. Dili lang kay ni Anla na si Florencia. Pareha aning flu may galaw. Doktor naman yun ko yun. Pero, niabot ako semana o inyong tambal, muhutoy pagyapon ko ba? Mutulo pagod ako sipon. Muna mo, kanta na lang ko, mitulo na. Kaya nakopera ko, magtulo man akong sipon. Buisit. Adto pag yun sa imong maskara. Usahay lagi, di ka kaginawa, mao na problema. Kay, iginom na ko kagtambalo niya, di paghihapon siya mungundang. Kay, dili man mo siya mabutan. Di mo siya mabutan ang imong sakit. Maingon mo nga naman nga, nga naman yun siguro 5 kadlaw, 7 kadlaw, 1 kabulan, ano inomon. Dili nga na, depende na sa response sa imong lawas. Adto ta sa diabetes, acne yun. Anon yun kay sa inyo, ba kadaghanan sa inyong tambal sa diabetes ba? Kadaghanan sa inyo magsugod og diabetes, tambal sa diabetes. Niingon si kumare, Mare, maayo kay ng metformin ba? Unya kay kuan man kanay, hypoglycemic. Usab nang kabawa na hypoglycemic, dok. Bubagsak imong sugar kung di ka kakaon. Mukalit lang kabagsak. Saan na nimo maayo nagmukaon lang ka og kanang tamis, maayo dayon dili Magkinahanglan yun ka og liquid nga sugar. Para sa na soft drinks, Coca-Cola. Coca-Cola lang, ayaw lang Pepsi kaya kung may doctors Coca-Cola. Mao na problema So dili ka kapas lipong. Tumba. Taylo. Sa diabetes paghatag sa doktor, gitansa na niya nga unsa ka kadako. Unsa pila ka kilos ka. Pag human anaw niya ang dagan sa imong sugar. Maabot ba kag 10, maabot ba kag 12, maabot kag 15, 20. So depende na siya sa depende na siya sa imong sugar. O bitaw nang dili ko mohatag og tambal sa diabetes kung wala ko kita sa fasting blood sugar.
Tanaw sa nako iyang fasting blood sugar kay tansiyahon mo nako tong tambal nga akong ihatag sa iya nga dili isok. Dili pud hinay. Dili luyahon. Ako na siyang daghan man pila man na kagatos yung tambal sa diabetes. Kung isulti nimo sa dili gyud mo mahuman ba. Ingana na siya kadaghan na igala. Una dili na siya pwede nga yano-yanuhon lang og kanilang maayo ni kay maayo iingon ni pare. Ay Santa Cruz de Igos di yun mo magsilbi ba kung dili mo mabutang na og doktor. So, pagsugod nimo sa diabetes, ang monitor ang makatansya na kung pila ka milligram sa imong inomon o kung kapila ka mo inom, ang imong fasting blood sugar. So, after 30 days, pa-blood sugar ka. Dili HbA1c. Kung saan man ang HbA1c, dili na siya maunoy. Kana siya, mutanaw kung ang epekto sa tambal sa imo mo maintain ang imong sugar. Kung maayba ang response sa tambal sa imong lawas. Wala na siya nag-determine kung unsa kataas ang imong blood sugar. Basta na nahuman ka og pamahaw atong alas 8 pamanihapon atong alas 8 sa gabi, gikuhaan na ka og blood sugar, kana makibalog yun na siya nga pila na ka oras fasting. Nganong taka man kaini? Pasabot nga ang imong tambal ginainom, walay response. Gangita tag mas maayo. Di ba? Ngayon po mo nga libugation kay na dok saon na. Ay lagi magbuot-buot noy. At ano mo sa inyong doktor? Kadili na siya di na ninyo ma-memorize. Di So, ang paggamit sa tambal sa diabetes, why undang? I-reduce siguro ang milligrams? Pwede. Cambio siguro ang tambal? Pwede. Pero, undangon? Wala yan. Forevermore ginanoy ang ibong tambal sa diabetes. Arthritis. Ang pag-inom sa arthritis, sa tambal sa arthritis, may gara, kaya puro naman pain relievers, platonin mong mawala ang sakit. Okay? So, nag-ainom kang diclofenac, celecoxib, etoricoxib, or coxia, mga pain reliever. Pag wala sa sakit, mga manang, partner man sila diclofenac o celecoxib, undangon nimo ang diclofenac kaya nagkakaroon side effect. Okay? Ang celecoxib, dili nimo sa undangon. Tagaan nimo sa panahon nga makaugpo ba, makalukso. Kaya kung imo na siyang undangon kalit, balik ang arthritis. Kung nakainom na mo og steroids, Desilone, Forte, mga napanay mga Dranex, sa panay mga steroid, anti-inflammatory medicine para sa arthritis, kana siya lisod kaysa na nimo i-taper, lisod kay na siya undangon. Ngano man, imo man giulog-ulogan ang arthritis. Giingnan man nimo arthritis. Ay sakit-sakit, tigbason ta ka. Muna ang epekto sa steroids no, sa Desilone Forte. Di ikaw po, wala ang sakit noon, inom na ko kaisa. Pero wala niya giatubang ang problema nga nung gasakit imong tuhod. Wala na yun. Iyang ang pag-ulog-ulogan ng utok niya. Ayan na pagsamop niya, wala na sakit niya, way sakit niya diri sa tuhod. Nauna niyang, padali ay, sige pa na siya hubag sa ilalom. Di para sa anti-inflammatory nga NSAIDs, mga klase na nga ang sakit sa rheuma nga dili manghilabot sa ubang parte sa lawas. Ang diclofenac di na siya manghilabot, dito ra gyud sa pain sa imong sentro sa sakit. Pero ang problema lang kay manghilabot po siya sa laing tinai. Magdugo imong tinai. Ang celecoxib, pwede man na siya inomon siya mga 3 ka semana pero di po siya pwede dugayon kay madaot man ang atay. So, undangon sa imong diclofenac kay emergency man na siya basi magdugo imong tinai. Pagkahuman na nagwa na sakit gyud, undangon ang celecoxib. Mao na siya ang pagdala sa mga tambal sa arthritis.
Dili na siya bigla-bigla o nimong potol kay mahal o kundi ba naayon naman ka kay pagkasay sa kadlaw wala nang sakit ba pero napahigol mo lang eh. Ang problema ana kung kuhaon nimo tong tambal ubalik yun ang sakit. So di na ko mahuman tanan mga sakit may gala. Di gyud ako mahuman. Daghang kay mga tambal nga lisod gyud kay siya bantayan. Mo bitaw nang i-admit ka sa ospital kay para magbantayan gyud imong tambal. So, ingani, aron makasabot gyud mo gyud. Kung niingon ng doktor 5 days, 7 days, 3 days, pag-inom sa tambal, inuma. Pag-abot ka mo, wala nang simptomas, wala na kay ubo, wala na kay sipon, wala na kay sakit sa ulo, wala na kay kalentura, pwede ka mo undang. Pero napag ng simptomas, dugagig tulo ka adlaw. Hantod 5. Kung napagagyapon, balik ka sa imong doktor. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Kung naganin mo inquiries about sa ako, asa ko nagigat-igat, kung asa naglaglag, labaw na gyud ka, mag-opera kong kalit. Tawag gyud mo sa akong sekretary. Ayaw tawag sa ako, ayaw mong text kay wa gyud gyud panahon motubag sa inyo ba. Sorry lang yun. Unless nga wala ko gibuhat, makatubag ko kay basig basig nagkambyo na po ang cellphone sa mga residente, sa mga nurses sa ospital. Dito gyud mo tawag sa akong sekretary mga manang. Makalusot siguro mo karon kay natubag ta mo pero ayaw nagpugsa kay disod disturbo kay gyud sa ako ang ako sekretary gyud nga mangutana lang og nabok kay clinic dito sa akong sekretary ang numero sa akong sekretary 0995 221 8007 0995 221 8007 i-text ninyo kay kabisi sa akong sekretary mga manang usahay di na siya katubag kung mutawag ng si doktor sus mo na ibo pagutana i-text na lang kay di man siya alangan magsige na siya gunit sa cellphone maglakaw-lakaw naghapag kay himuon niya sa clinic so ayaw yun mo attempt pag tawag sa ako kay sorry lang yun mo kung di na ako tubagon unya diri sa radyo ukay nga text nga pwede mo maka-text sa inyong mga sakit is 0916 594 7747 0916 594 7747 okay ubay-ubay gini atong text dire kay ambot lang mahuman man ako ni 0909 666 5045 asa dapit clinic ni Dr. Kagapi Santa Cruz Dicos napabaday gihapoy nga kabalo asa kong clinic kay magpakonsulta mi na ay ubag sa agianan ugaw nagpa-colonoscopy o gibiopsy adeno CA ang anorectal mass ni hubag ni dako na ay murag unod ni gawas wala mi tagda gaig tambal sa doktor ay manang wala gi clarify sa imong doktor kung unsa gi tinuod nga sakit nimo usahay mo na problema sa doktor nimo kay kung dili ka kalusot sa ako lang pag moingon gani kung mao ni ang sakit nagpasabot ana nga dili tabletas ang tambal operasyon pero napod sa inyo ba mag-denial istoryahan nimo nga kinahanglan man major operation ato man tanggalon gyud kay kung gusto nimo mabuhi pag dugay-dugay operasyon gyud dili tabletas nya after mga few minutes motubag din dok na bay tabletas nga temporary inuman ay Santa Cruz dili man na siya maong alangan og atik-atik kung talagang tambal kay para lang ka nakainom mo di na siya pwede pag moingon gani ang doktor mo operasyon yun na siya wala na siya paagi nga tabletas yun
So, dili ko magsulti. Ako, ang musulti sa imo kung sa sakit nimo kay gibutan nga na mag-diagnosis. Ang imong doktor. Kung tanan siya, kung sa sakit na ko, dok. Pero ba? Kay, diri ho, sa imong sulti diri nga, kung sa sakit yun nimo. Kung sa maayo, imuo na. So, balik dito sa imong doktor, day. Unya, ipaklaro. Ha? Ipaklaro yun. Kay, maski ako, masuko ko sa imo kung dugay-dugayon nimo balik. 0955-122-9148, 62-year-old, hinahan, sakit, pikas, paa, dapit, tuhod, o bukog sa tiil. Gusto ko pa-check up nimo kung saon adlaw ka duty. Pinya Plata, salamat. Ay manang. Kung naakos Pinya Plata na, ang katunay sakit sa operahanan man ako makita, kay sa specialty man mi. So, kung dili ka operahanan, o dili ka na yung mga sis, mga dili ka ihatag sa amo, may ubang doktor na mo tanaw nimo. So, kada Biyernes man ko sa Pinya Plata, no? Pero ginatanaw na ko, operasyon, katunay sakit, ang naay samad, mga ingana. So, ayaw paghulat nga magkonsulta ka sa ako, tungod lang sa reuma. Ha? Kay, dili yung ka ihatag sa ako ba? 0910-770-4870. 55-year-old, nabali, batiis, ang duha ka bukog sa tiko. Gi-cast 5 ka bulan na. Ang paghol-lihok ba makadugay? Sanay, paglihok-lihok ba makadugay sa pag-ayo sa sumpay sa bukog? Dili in taon ay. Dili in taon dong. Sometimes, kung kinalan ibutangan mo sa pressure, mas dali siya maayo. Pero depende sa fracture o sa pagkabali kung unsa iyang posisyon. Kung hiwi, lisod. Paglihok nimo mabungkaw na butong iyang healing formation, callus formation sa medical term. Naghimo na siya ulat ba? Naghimo na siya ulat. Lihok ko nimo kay slide man, malihok man, pak! Buak na po, balik na po sa uno. Naglihok na po niyo, pak! Wala. Di yun na ayo. So, kung niingon ng doktor nga, butang ang pressure, butang ligamiton, ilakaw. Pero gumingon ganun siya, ayaw po. Kaya mo na, 5 ka bulan na kang wala, yung taon kalihok-lihok. Ayay. Naunsa naman tao na. Kinalang siya x-ray na 0908-325-2655. 54, lalaki, tiil, nahubag. Kalit lang, pero walay sakit. Kung sa hinundan, dok, kung sa tambal, salamat. Daghan kayong sakit nga muhubag ang tiil nga way sakit. Number 1, kidney. Nadaot na imong kidney. Number 2, kulang ka sa proteina sa lawas. Number 3, naay nang hupong na ka. Number 4, naay sakit sa kasing-kasing. Number 5, naay nagbara sa agihaan sa imong mga kaugatan. Daghan no? Kung ako na siya isa-isa ho na sunod tuig patamahuman. Ha? At to di mo doktor, pakonsulta, dili pwede tagaan na kag tabletas nga wa kag i-examine. Examinon jud kagikan sa tumoy-tumoy sa imong ilong. Paingon sa tumoy-tumoy sa imong tiil. Wa pay lakaw daw. Ha? Tanawon yun na siya kung asa gikan ang hupong. Tanawang yun. Way tambal. Ay, lison. Tambal. Di mo mapila to ka sakit akong ihatag sa agi-sulti sa imo. Tagaan tagag tambal. Unsa man to? Isa ka parmasya to ba? Magpili ka. 0909-983-4147. Dok, kung saan mga simptomas sa sigig birth. Kadaghanan sa nagasigig birth na ay problema sa atay. Problema po nga kusog kayo mo kaog kanon.
Problema po nga na ay tumor gatubo sa iyang tungod. Problema po kung naay gatubo sa tawag aning dili mahilis ang pagkaon nga imong gikaon. Ay daghan ang taon. Ang unang imong i-trial sa balay, testingi lang, mo kaon kag daghan tamis. Para kung diabetic ka, sorry lang. Hindi pwede. So, daghan ang tamis. Pag mawala gani, okay ra. Hypoglycemia ra to. Kinahanglan lang itong sugar imong tinaay ang imong atay. Pero di gani patanaw sa doktor. 0930 007 0092 Dok, asa di ay ka nag-work na hospital. Ang hospital na ako, Loy, tanan, gikan sa Davao Doctors, Broken Shell, MDMRC, DMSF, LIMSO, CSDC. Sa una, nagdadala kong pasyente sa San Pedro, pero karon dili na. Kay wa ko ni angay. So, dili lang mo sa Broken Shell, DMSF, LIMSO, MDMRC, Davao Doctors, pwede. Ako po ng hospital ang Samal, District Hospital of Peña Plata. So, kung mapag-admit gani mo sa hospital, niya gusto ninyo nga ako'y mutanaw sa inyo, ayaw po ng hospital sa layo. Ayaw po nang sa Tagum. Dagan sa inyo, ba't dito sa Tagum ba? Ngayon nga, pwede ba as doktor kagapi dili? Patol pa ko ni pong Tagum. Wala gani. No time for love na gani. Dahil sa patol pa ko ni mong layo. Ngayon ba na nga, dito sa Turil, ila Dr. Pilay, pwede ba mo round si Dr. Kagapi diri sa Turil? Lilintaw day. Wala na ako'y panahon tay. Usay makalimot ng kalibang. Sa kadali-dali sa kadaghang kay trabaho. So, dili ra sa Davao City lang. Sa Davao City lang, ha? 0951-031-1601. Pag ma-admit mo sa hospital, gusto yun ninyo nga ako'y doktor, musulti yun mo. Dili ni mudawat og laing doktor. Si Dr. Kagapi ra gyud matanaw sa amo. Kung dili niya specialty kay surgeon man ko dai niya ang imong sakit na sa laing lugar. Ngayon mga si Dr. Kagapi papilia kinsang doktor akong consultant. Akong attending physician. Para maka-decision ko, tawag lang ang nurse ako, Dok, nako'y pasyente diri nga nidako ang tiyan ba, babae, 25 years old. Maka-decision na ko, ay basig buntis na, day. Virgin birth. Nabuntis, walay sex. Lagi na, kapilan ako nag-upira o dalaga. Nakaagi na, nagsakas kapayas, day. Ay, wala yung taon, do. Kinanamino man ang nanay. Pag-abrin mo sa tiyan, sus, ectopic pregnancy. Buntis de. Manguros ko kung kalimanoy. Saan ako pagsulti sa nanay nga? Ay, day, ang imong anak ba, ang dalaga, buntis man to. Nitilaw man ang langit. Patay. Ako'y matigbasan sa nanay. Lagi na 0951-031-1601. Lalaki, 68-year-old. Compostela, Davao de Oro. Hapdos, kuto-kuto. Usahay luod. Usahay musakit. Kanta na ko usahay anidom. Wala kung wala kung makautot. Abnormal usahay pagdibang. Katuong tiyan na ay bukol patay. Na ay tumor nga tubo sa imong large intestine. Tinalang yung makitag surgeon, madesisyonan dayon kay bisig gamay-gamay pa na. So, mag-undergo ka ng colonoscopy or barium enema para ma-biopsy before ka maoperahan. Hinoon, sa Compostela, wala may major nga surgeon.
Anhalan ka sa tagong, dodol pa. 0915-206-2030, babae, 84 years old, tagom. Magsigi gawas ihi, dili mahuibalan. Pero kung adlaw, dili man magsigi og ihi. Sa edad ni mo ninang, ang kuan na siya kanang apil na sa imong edad nga di na gyud makontrol kay nay panahon may gala nga atong ang pantog magbot-bot ng abre. Mo relax na siya basig dili pagani panahon mangihi, musikag ihi. So sa babae wala gyud say tambal. Sa lalaki pwede na to tagaan og tambal para sa prostate pero di gyud siya kanang kuan. Dili siya mao gyud ang tambal kay na may uban nga naa sila irritable bladder. Unsa man ang kabawan ng irritable bladder. Makalit lang na siya kuan kanang urge pagpangihi. Mao na problema kay wala may tambal na. Sa babae wala na. Hauban bitaw dili naman babae nga tigulang. Magpatadyong na lang na sila ba? Nya wala na magpanti kay para mo bikang bang nang kahiom. Mao gyud na siya gyud. Kay dili naman siya makontrol. Nay mga tambal pero makauga-uga ba. Samot pag yun sinong ka, kalibangon ka permi. Kaya di man magawas ang tae. Sige ihi, pero di ka kaihi. Mao na mga side effects sa tambal. So dili yun maayo yun nga. Inumon, labaw na sa tigulang. 0930-927-7970, babae, 60-year-old, Digos. As lang mo, pira baka o gol sa imong clinic. Dili intawon sa clinic ang operasyon sa gallbladder na sa hospital, duha ka klase. Kung laparoscopic cholecystectomy, wala na, 35 minutes ang operasyon. Pag humana kong opera, pagka mauli ka, magasto lang ka mga 350,000. Katong abrihan, maabot pagka duha ka semana sa hospital, nadagan pag kay inom mong tambal, kay sakit kayo, maabot pag 3 ka oras sa operasyon. Bugas lang ka 200,000. Klaro ninyo? Diretso ba kay iguang nakuha na sige, opera na. Sus, nagpurol pa na yung ibang doktor. Nag-opera na ko na. Ay, 09. Nagsugod di ako, 1980, opera. Sus, itaw. Nakakuan pa na, naka-pampers pa ng uban. 0930-927-7970, 50-year-old lalaki. As lang, mobiopsy baka sa klinik na ay bukol, liog, ubos sa dalunggan, gi-requestan og biopsy. Yes. Gi-requestan. Ako man ginatanawon kung dili ba, safe ba siya nga i-biopsy kay dagko kay ugat diha dong. Dagko kay niya kung maigo nimo sa sa biopsy, sirit ang dugo, mabuti kisami. So tanaw na ko na siya. Kung pwede siya i-biopsy nga dito ra sa clinic, ako himuon. Pero magkinahanglan ko na og kanang Doppler ultrasound o unsa ba kay para makita na kung dili ba mabaw ang ugat para di matusukan. 0930-006-9695 karon March 28, Lunes, na ay clinic si Dr. Kagapi kontra Tagalog. Karong Lunes, March 28, unsa ba 28 karon Okay. Mag-clinic ko karon. Mag-clinic ko karon, mawala lang ko sa clinic mahigala kung mag-opera ko. Wa gani ko panahon magigat-igat. Usaw ni mo pagigat-igat day. Nga ang clinic daghang kay pasyente magulat. Masab-an gyud dugay-dugay ka. Pag humana, mudagan pa ko sa ospital. Mag-rounds. Sayo sa buntag usahay. Ngayon ang pasyente, doktor, mamukaw man. Alangan, kaya di man ako muman. Pag human ako paniod to, kung na pa'y panahon, di pa ko luya, tiguwang na. Mag-rounds na po ko. Para makita na kong ubang pasyente. Lagi na. Muna yung sitwasyon ako karon magala.
Nga bitaw na siya nga, panahon na ako nga makapawalay lang, golf. Sabado. Wala na yung taon. Wala na yung panahon mo. No time for love. 0946 441 1730. 65-year-old babae Timia Santa Cruz, kung mosakit kuto-kuto magsigi og panugab magbikog usahay duha ka tiil agoy. Duha ni kasakit lang ang kaning bikog sa tiil, may posibilidad nga kulang ng calcium or kulang supply sa dugo at kulang supply sa tiil sa dugo. Basing na kay diabetes. Ang isa kaning sa kuto-kuto magsigig tug-ab basi sa atay na problema sa giingon ako ganiya. So usawa na to na bintot-bintot na to kasi tambal na. Ha? Ha? Patanaw lang ng doktor lang. Dool ra bitong Santa Cruz sa kuan. Gigos. Patanaw lang na dito kay taga ang tambal. Dali ra na siya nang dili na siya usang serious nga sakit. 0949 126 8698. Female, 29-year-old, na history HEPA A, infection, ubos kaayo hemoglobin, unsay angay itambal o vitamin, taga Sultan Kudarat, uy kalayo, pamimulay. Pagsugod og kuanday, pagsugod ang kanang sanggubyon o sanggubayon tablet, one tablet once a day, iron supplement na siya. Taga igtul ka bulan, mag-inom ka kada adlaw. Pag humana na, magpa-examine ka dugo, CBC, hemoglobin, kung unsa ba. Kung ni taas ba. Kung wag gani siya mas taas, wa po ka nagbutang kung sa hemoglobin nimo, dugang yung dugo. Ha? Mamili gud ka ng dugo sa gwapo, mistiso, angkad. Ha? Nayuban mga sintimay gala. Siaw yun kayo. Dok, dugang yung dugo sa ako, Dok. Pagay daw ko mga kuan diabetes. Mga dugo ni Paulo Contes. Ayaw lang. Ayaw na Paulo Contes. Tom Cruise yun. Ha? Para magwapo po ka. Si Brad Pitt ba? Ha? Mawala na. Di man na mong mapili ng dugo. May mong gusto ibutang ba? Wala man na. Naka-stack mo na sa blood bank. Type O, Type O, Type A, Type A, Type B, Type B. Ano ang yun sa tao? Wala man nakabutang dito sa dugo. Tom Cruise. Ha? Di makakapili. Na, Dok, gusto ko nga akong dugo. Kuan, pareha sa kasikat ni kasabay sikat ni mo mga kuan. Wala ko kaila sa mga kuanday, mga kana mga artista nga Tagalog diri sa atos Pilipinas, wa diri kanto. Kabalo. Sa English, kabalo ko. Angelina Jolie, mura na may bawaan kay di man ko kay kana og Tagalog. So, mura na pa bawaan ako. Wala ma-memorize na akong mga artista sa Tagalog movies. Katong sa una, si Alma, si Kisa ba to? Mura na ako nandun ba? Tayo mo na ito, 1990s pa to. 0912-278-2881. 68-year-old lalaki, dako, tiyan, dali ra. Angakon, maayo man ang bawas, ay Santa Cruz, di mo dong, noy. Ang pagbutod sa tiyan na ba, daghang kay rason. Atay, tinai, kasing-kasing, kulang ang protein, kidney, daghang kayo tanawon. So, basig tambok na day na, busog ka kayo mahabab o ka ng kuwan. Ha? Kunang tambok baboy. Busog ka kayo mo kuwan, mahabab di. Mga nindako imong tiyan. Patanan ng doktor, 0948-914-6776, 68-year-old male. Ngano dili na mugahi itlog sa wala. Sa right side, gahi man. Uy, ingani noy. Anong wa man na siya nagkuan? Nagpareho man ang itlog. Pag muhumog ganin na siya ang itlog ninyo may gala, ang mga lalaki,
ilabaw na mga tigulang, nagpasabot ana dili na siya active maghimo og sperm. Luya na. Ha? Ikasab dayon inani ko na. Sabay biya tagi paggipanganak ha nganong una-una man kagkamatay. Kasabi para gahi po. Ang itlog ako gaingnon ha dili ang kinatao. Kaya ang kinatao sus kalo sa patawa na mamatay no. Labay lang ng chicks gahi na. Pero mayo pang poste sa electric gahi pa. 0950 patanaw na sa doktor na pero wala gid kay mahimo ana. Usual na dyan sa above 65 years old. 0950-681-9365. 91-year-old, papa na ay tubig sa baga, taga Digos. Karon na dugo, plema. Nga no, dok, ay alangan. Nagatigom na siya o kanang dugo, nagatigom na og tubig sa iyang baga. Kunya ka ng dugo, gikan na sa iyang agianan sa hangin. Sigurado yun ko ano yung nag-TB ni siya sa una pa. So, kuhaon sa itong tubig sa iyang baga o tambalan ang katong kuha niya. Pero may biya na mag-negative na sa sputum, ha? Ayaw mo sa chest x-ray. Pag tanaw sa chest x-ray, normal, pero tibihon. So, ayaw mo kuha na. Ayaw gin mo sa tawag nga, ay, negative man, wala tambal. Dilo eh. Daghan pa kay testing sa TB mahigala nga. Nahibawaan ko nag-TB ba dyan ko? Wala. So, kinahanglan matuyo ka ng espesyalista, no? Kaya dili man na siya ordinary yung tibihon na lang yun. Dili ay. Nagi na siya mga paagi na para mawala sa imong lawas ang TB. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.